Pero sa pagkakaron, wala pa ko'y nakita nga ligon nga kandidato nga posibleng mopilde ni Congresswoman Cutie Dilmar pagka-kongresista sa North District, Cebu City. Nasayod ta nga sud sa taas nga panahon, sud sa taas nga katuigan, sige na lang Dilmar ang magsilbing kongresista sa North District tungod kay maayo kaayo pagkadala ni former Congressman Raul Dilmar ang North District nga diin daghan usab kinig nahimo kaniadto sa dihang buhi pa kini. Hilabi na gyud ang programa ni Dilmar kaniadto nga gitawag og tambal ni Dilmar nga daghan ang nakapahimulos og kanunay usab kining manghatag og school supplies sa mga pampubliko nga mga tunghaan kaniadto. Hinungdan nga kasagaran sa mga ginikanan nga mga botante, diehard yun ni Raul Dilmar mga kabombo. Apan ako naobserbaran nga lahi ra ba ang performance ni former Congressman Raul Dilmar o sa iyang anak nga si Cutie Dilmar. Mas daghan tog loyalista, mas daghan tog supporters si Raul Dilmar tungod kay maayo man to siya nga magbabalaod. Maayo siya nga magbabalaod. Unya nagdapo to siya sa tingog sa iyang mga konstituente sa North District ngadto sa Kongreso mga kabombo. Samtang si Cutie Dilmar kay magagad-agad man siya pirmi sa iyang amahan kaniadto. Og tagsarapod kayo mutingog diha sa Kongreso. Magpuli-puli ra man guning amahan og anak og lingkod pagka-kongresista sa North District panalitan. Mahuman ang termino ni Raul Dilmar. So sa tulo ka termino siyam ka tuig ang iyang anak padaganon si Cutie Dilmar. Mudagan si Cutie Dilmar og usa ka termino, human ana mobalik og dagan si Raul Dilmar. Mudaog lang gyapon. Mao na nga sud sa taas ka katuigan pirmi lang Dilmar ang naglingkod sa North District mga kabombo. Unya si Ninya Mabatid og si Richard Yap sa akong nahibaw-an dili na mudagan pagka-kongresista tungod kay nakatilaw na sila og tagam. Kung wala pa lang nang ambisyon si Richard Yap nga mag-congressman sa nakalabay nga piniliay, hayan nga congresswoman na unta karon si Ninya Mabatid mga kabombo. Unsaon taman nga duha man ka buok ang miatbang ni Cutie Dilmar, hinungdan nga nabahin ang boto sa oposisyon. Nabahin ang boto ni Richard Yap o ni Ninya Mabatid. Pero kung tapunon ang boto nga nakuha ni Ninya Mabatid o ni Richard Yap, mas dako paunta sila og boto nga nakuha kung itandi sa boto nga nakuha ni Cutie Dilmar mga kabumbo. Mao ni naka-advantage kung incumbent ka o nya daghan amo kontra inig eleksyon kay mabahin yun ang boto sa kontra. O nya ikaw nga incumbent, intact na daan ang imong mga supporters, intact na daan ang imong mga botante, aw siguro gyud nga modaog mga kabombo. Pero atong tan-awon kung kinsay mga politiko sa North District Cebu City nga dili BOPK. BOPK man si Cutie Dilmar. So kinsa may politiko sa North District nga dili BOPK nga potential nga muatbang ni Cutie Dilmar. So far sa akong panuki-duki, ako nakita murag si Cebu City Councilor Joel Garganera. Ang last term na niya karon og taas na pud og agi sa natad sa pagpanerbisyo. Si Konsehal Joel Garganera nahimong kapitan sa Barangay Tinago, sud na sa taas nga katuigan. Nagsilbing konsehal sa Cebu City sud sa tulo ka termino. Siyam gyud na ka tuig mga kabombo. Unya do na pod siya track record. Unya wala pod ko nakadungog, I-emphasize gyud nako nga wa pod ko nakadungog nga nalambigit ang iyang pangan sa corruption. Wa ko nakadungog nga na-involve sa corruption ang pangan ni Konsehal Joel Garganera. Sa diha nagkita mi ni Konsehal Garganera sa nakalabay nga buwan diha sa Cebu City Hall. Ako siyang gipangutana kung unsay plano niya sa sunod nga eleksyon tungod kay last term naman diay niya. Last term na niya nga pagkakonsehal sa Cebu City. Matod pa niya nga mag-agad ra kuno siya
kung unsay gusto sa mga tao, kay public servant man siya, mo serbisyo sa publiko, mag-agad na siya, o gituboy siya sa mga tao, padayog serbisyo. Kung dili na, di pahuway lang usa. Pero, ang ako na ibawaan mao ni, ang BOPK, posible kuno magpadagan og lain nga kandidato. Dili kuno si QT Dilmar. Posible kuno nga ang ilang padaganon pagka-kongresista sa North District, mao si Mary Ann de los Santos.